Hello guys, another mini story na sad ang ako ang i-share kaninyo sa karon nga video. Og hinaot mag-enjoy kamo. Gahapon di ay guys, ni adto ko og lungsod, then mao ni ang ako ang napamalit mga tambal sa hilanat, Nuse, Prexidol, example ra na guys no. So mao na siya tanan, ang total kay 1,104 ang ato ang nabayad. Then napod tay napamalit guys sa Prince gahapon sad gidungan na nato. Then mao ni siya ang mga chichirya ang ato ang nabayad diha guys, kay mo total og 2,500 kapin. Then pag abot na ko guys, mao na ni ang itsura. Ang ako ang pagumangkon niya laki kay ganahan kay siya mukaon og chichirya. So amuan ang gipungan nga dili siya pakaunon pero mukaon man jud siya. So mao na gitagaan na mo siya usa ka buok. After ana guys, kay dili na siya dayon mukaon. Kung mangayo siya utro, dili na namo tagaan kay limit ra jud guys. Dili pag high. Hi vlog. Dili naton pasubraan og pakaon ang mga bata guys og chichirya, kay dili na sila ganahan mukaon og kanon. So lipay kayo ang bata guys, tan-awa makita pan pud nato sa iyang mga mata og sa iyang smile guys nga nindot kaayo sa iya feelings nga gipakaon siya. So ingana ra mubo ra kayo ang kalipay sa mga bata guys. So karon amo ana ning gisugdan guys og puncher ang kanang chichirya. So ang among gamit nga puncher guys katong single hole. Then mao na ni ang nahuman sa akong ati, akong manang kana niya na nang gibuslutan. So karon guys, while gabuslot siya or nagpuncher, naguba bitaw na guys ang puncher namo nga gigamit. So wala na jud, no more na maka-ilis jud ani, makapalit jud tag bago ani guys, kay unsa na lay gamito nato. Pero dili ta magpapugong ana guys, kay bright man yung mga Pinoy. So mao ni ang kada mo sinang trabaho na napangitaan na mo solusyon guys, kay dili man pwede nga dili na mo solusyonan kay daghan man mi og buslutanan. So among idea guys, giguntingan na lang namo ang kanang sa taas sa chichirya kana diha, gamay ra kay na guys. Amo ang gigunting nga igo ra siya masud anang amo ang displayhanan. So kay aron man good guys, nindot tan-awon ang atong chichirya og ing ana nakabitay siya. O di ba nindot na kayo guys. Mao na ang amo ang nahuman, kalayan sa Ginoo, hapit na jud mahuman guys. Mahuman ra jud lagi ni karong gabi una. Mauna na siya guys tanan. Then ug mapuhon sa buntag amo ana nang ipagawas sa tindahan. Gawas sa tindahan guys nga kanang makita sa mga estudyante o kanang mamalit nga naay chichirya baligya, kay nindot man tan-awon guys og naka-display jud ang ato ang chichirya. So karon guys, mauna ni ang ato ang chichirya. Naka-display na siya sa gawas ug naa na pud nay presyo, kay aron dili na magsigig pangutana ang ato ang customer guys kung tagpila ni. So kay naa na nay presyo, automatic na nila paliton. So mao na siya ang itsura guys, ug naata diri nga side mausad na ang itsura sa ato ang pagka-display. So nindot jud kay siya tan-awon guys, kay organized kaayo ang ato ang baligya. Og diri na lang tataman guys. So hinaut nag-enjoy mo ani nga video. So thank you for watching. Bye bye. Amping kanunay.